Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Ay, may hinoon po rin kay ilan ang hiugasan ang minatay. Wa na dugo. Ay, dali na. Poston tanan ni aron. Mahipos na ba? Kapuya, ani din hiyo eh. Daggan magkita yung trabaho. Hoy, poroy, oy! Nagsige kong tabi, dire, oy. Noon sa magawa, di ka minaw. Dali na ba? Uy, uy. Saan nagsige ka magtutok sa og? Upaw. Nga, na'y kwarta niya. Sige, yaw-yaw niya. Huwag ka kakita. Ha? Unsa may kita? Ganiyara bitaw ko si Yaw, ikaw ang minaw. Kita. Unsa may tanawon ako sa oga? Unsa na piso? Uy, Tama. ala. Uy. May luta sa sapatos ang tiles. Klaro kayo. Kaya pasabi ng saog. Di ay may din eh. Huwag ka ng sapatusa mo ng pangbabae man na, di ba? Katawa ka man. Ihas may animoy. Hanggam de ka. May buhong pamangka, oy. Oh. Unsa baya ka? Anong di man? Uy, anong di man? Unsa man din na si Ma'am Claudia? Lalaki din na si Claudia. Lalaki Paminaw, din na. paminaw. Babae man na. Dicho-dicho ka man. Babae bitaw. Oh, lagi. Pero paminaw, kami si Madam Claudia ganina ang dinhi. Oh. Amo ning gibanwasan. Wala mga lamang tiles sa mo pagbiya. Pero nga naman eh. Nga nun eh. Ha? Ako may pangutanon nimo. Adios. Upaw, may niyan hidinhi nga tagagawas. Ay, mag-unsa ko din yan tagagawa sa nasod, poroy. Ha? Gul gawas na. Ikaw magkatagawas, di gawas nasod. Sabot o kayo pasabot nga dili empleyado dinhi ni Madam Doria. Aka na, klaro ha. Unsa nang tagagawas, dagan may tagagawas. Ay, akin sa man di ay. Ambot ang kinsa. Ambot. O, tanawa ka raw, di kami baong yan, sipo ka. Ay, kapuya, bayanin mo. Sige na, oy, magdali ta. Sige na, ato na ning poston, karon. Ato na yung malubong. Dali na. Tuwa na sila, Achilles. Uy, Achilles? Asa naman to siya? Achilles? Tuwa sa paingon sa pagkanting luti. Karon pa ko. Ako may kiningwanang sa likod sa ilang building. Nagihimo ko nohing bayas sa kupanan. Nahibaw na ko. Ilang ilubong di ang mga patayng lawa sa bata. Abi kadali mas lang masakpan kung ilaling po itambog sa mga bungaw ang ilang mga biktima. Nagka-ideya sila. Ngani po sa sasud sila kumpaan. Kanon lang mo poroy. Gihatagan ko kamo lang higayon. Pero inyong giusikan ang pagsalig ang gihatag ko ninyo. Mga traidor giday mo. Dere napita dia. Okay. Butang na, oy. Butang. Bugat sa to na. Wa maligi kinaot daan. Ikaw ba? Kurat-kuratan sa tani mo eh. Pila ni pagkaot? Kapoy ba ni mo? O ba? Mauba. Sige, sugdi na pagkaot. Ano makabiyan na ta din eh? Upaw. Puroy. Upaw. Ako puroy. Mura kasi Pedro. Sige katawa. Dinilian na ito trabaho. Saba niya! O sa tayo pag-isulti lako? Pagkaot na. Ay! Ikaw ba? Bagay lang kahatan do ha? Ako rin magkaot? Di ka mo tabang ako? Bagay ta? Pakon di ka ron. Uy, paminaw. Pariyar tayo sugoon. Usa na kabog pala. Sugoon riyap. Usare pala. Unya, usari pa. Oh, Unya. Yayo nga na to sa kabog pala. Ha? oy. Bitaw sa usaraman day ni pala. Alangan siya. Ay,
Ay namay bara. Kana mo'y gamita. Oh, namay bala. Bara oh. Namay pala. Tepa. Nga nung ikaw may magbuot kasi may leader ng tong duha? Ha? Upaw? Ikaw. O niya. Kisa may matuman. Ikaw. Mo na diha. Wagin mo matagam. Kinsa to. Kinsa to. Uy. Kinsa to, Poroy. Uy. Hala. Hala. Naray. Ang tubig. Sipat mo, sipat! Kailom kong tumig. Peace, brother, peace. Peace na taong tubig. Oy. Brad. Alam mo kung sa Brad, oy. Taong tubig. Mga sinuhulan lang biya. Minila ni Madam Doria. Peace. Ayaw na taloy. Usa pa. Wami ikabuhi sa mong pamilya. Oy, kundi mi muundang sa pagserbisyo. Muundang mi sa pagserbisyo nila ni Madam Doria. Maluoy tao na taong tubig. Maluoy tao ka. Ilabi yun kung muundang mi sa mong trabaho. Oo na. Unya, magunsan lang ang mong pamilya kung Ikaw. kami. Ayaw yung taon may hilap tiya. Oo na. Maluoy ka Gisaan mong mo ako pamilya. magbago mo. Pero wa niyo tumanan yung gisaan. Nagpadayon kaya po mo sa pag-alagad sa mga dautan. Ay. Busa ni kayo na. Hatagan ko kamog leksyon. Leksyon. Maluoy. Leksyon. Patay na tayo ni Proy. Maluoy, tao. Ayaw, bitaw. Taong tubig, ayaw tao. Ayaw mi patya. Ayaw mi kusa. Bitaw. Ayaw mi patya. Bitaw, maluoy ka. Dili ko kriminal. Sabas niyo yung gibuhat. Ang ako lang, gasirutan mo. Ano makaamgo mo sa inyong sayop. Ni ikatulong chance ka kung gihatag ninyo. Oy. Usaon mo kami. Bitaw, ay mi patya. Hangin! Ay, lalat! Gisoyot na sa hangin! Ay, Poroy! Kulit! Unsa to? Murag singkit. Tuwa dito dapit ha. Atuan akong tanawon. Murag tingog to sa duha ka tawo nga mialsa kanina sa pateng lawas sa bata. Diin man ka. Oh. Uy. Ni ara ang minatay. Ilang gibihaan din sa kasagbutan. Asa man daita sila? Ay, nagutaw-utaw ko sa hangin. Katugnaw, lagkurog. Lagkurog lang ko sa katuglaw. Nga naman ay. Naglutaw ko sa hangin, dinis kawanangan. Nga naman Oy. Si Poroy. Poroy! Diyan ako! Ay, Poroy! Ay, akong ooy! Ayaw guliti! Ikaw ba? Ay, akong lagi! Oy, ayaw guliti! Ay, dire gunit! Kamot lang, oy, magkamot lang! Ilang upaw! Yapak mo kung ako may leader. Aga! Ito, andil ka na kung ihapaw ko din mo. Sorry la! Gibiyan tas taong tubig din sa kawanangan. Giyan na ba niyo? Agian na ba niyo yung plano din eh? Sa mabanggaan tayo ni Upaw! Agiak na ni! Agianan di ay niyo yung plano di ay Poroy! Ano imo man ko? Gisumay-sumay ha? Gisumay ko ni mo? Ha? Wata man ka sumay-sumaya, oy! Sumay ba? Bungol ka? Ang giingon! Agianan di na aeroplano, ikaw may nagsulti! Pero Poroy, sa makatinood lang, Poroy! Kanina kaya kong ikahilakon! Ang tubig! Hain ka! Ay, pakita! Ibalik mi sa yuta! Unsa may akong buhaton ining pating lawas sa bata. Dili mahimo nga ako ning biyaan din sa kasagbutan. Maluoy ko. Upaw! Hala, Upaw! tingog ni Sir Divino. Upaw! Malagi sila din ni Doria. Hain man di ay. Ako silang
giing nangagikan karon ang mga patay ani na ilubong dinhi. Tungod kay dili ako gustong ilabay pa bisan asa kay lisod na Divino. Kining, may gahom ka naman, Doria. Sa paminaw ko, makahimo ka man sa bisan unsay gusto mong mahitabo, di ba? O Divino. Pero kinahanglan nga dili ko magpataka. Tungod kay may kaaway kung may gahom usab. Husto sa dito, no? Ay, hunong, Doria. Oh. Ikaw? Nganong ikaw man ang niya din eh? Hain mang duha ka lalaki, ha? Madam, sir, unsa may buti pasabot ini? Nganong inyo mang ipagpatay kining bataa? Yan na, Zel, ayaw pagpatuyang og tabi. Kay wa ka mahibaw sa tinuod. Kun mao na, kinsa man ang nagpatay sa bata? Kun ako pa'y ikaw, luwason mo na lang ang imong kinabuhi. Aron sa ingon magdugay ka pa ining kalibutana. Kaysa mangukit ka sa mga butang, nga imong mahibudngan din eh. Husto si Doria. Kaluyin ang imong kaugalingon, oy. Anugon kung magsupak-supak ka. Balik sa imong trabaho kung gusto ka pang magpakabuhi. Pero kung andam ka nang mamatay, sige. Buhat ang tanang gusto mo. Kay dili ka sab mahigawad. May tugbang ang mataglakang mo nga mahisupak sa akong kabubuton. Nakabati ka? Pitok-pitok man ang mata mo. Ate, diyan sa kanila. Oy. Oy, wala mo siya unsa, Achilles. Oh. Sige, dada ka nang maguwang mo. Mientras wa pa ko'y daotang nahuna-hunaan kaninyo. O, balik na kamo sa inyong trabaho. Ha? Ate, Ayan na, Sil. dali na, ate. Sige na, kuya Dali na. na. Divino? Nindot pa siya kay ni Sandra. Oh, lala. Divino. Nahibaw kung unsay na aron sa imong huna-huna. Doria? Nakagusto ka nitong babayhan. Doria, kini. Uy, unsa nang nahagsa, Doria? Uy, ice. Usa ka blocking ice. Diin ko nagikan. Uy, miwan o guys. Ay, kakuyawan eh. Ha! Ay, Gibinuangan ko sa akong kaaway, Divino. doon ay nagbinuang day siya. Uy, Nangita gid siyag paagi nga gamiton ko ang akong gahom. Pwes, dili siya mahigawad, Divino. Mausab ni ang gusto ko aron mailhan ko siya sa hingbit. Doria, tanawa ang blocking ice. Tanawa, tangi, nagkaanam sa gahilis ay. Tanawa. Wala. Doria, unsa man na? Tanawa ang ice nga nagkaanam mo kahilis. Unsa na? Tao? Uy, may tao? Wala. Di kay usa ka tao, Doria. Duha ka tao ka na, Doria. Duha ka tao ang nasod niya ng ice nga nagkaanam mo kahilis. Ang mga hungog, sila day ang giputos sa ice sa akong kaaway. Uy! Ang ato man ang mga sakop! Si Puroy o si Upaw ka na! Unsay nahitabo ninyo? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!